Okay, ara na siya. Naglilega ng uwan. Ito ka, Bin. Picture ko ta ba? Alam ko. Nalalagay sila ng ulan. Ayun lang may basa mong dira lang sa gilid. Saan ba picture ani nga naka-video? Dili man na picture. Stop na ng video eh. Story. Pamug ko story. Nya naka-picture na ako sila ba? Mama, ipatas. Ano diri ko? Naka-video man na ta. Di lang, nag-picture man po ko. Yes, ulan pa more. Ulan ya. Dira lang ang basa. Eh, ikaw uy, paano na pag-video? Ay, paano na pag-picture? Ako na. Video man mo na ta, i-capture. Feel ko ko. I-capture ta, i-capture. Ay, ka pa man na manggut. Ano di ay? Dali na ko, ligo na pa to. Daalagi mahulog ron ah. Tanang, murag naligo ko diri ata no, naalang gani ko sa likod, murag naligo ko tanaw. Oh, Wala mo sa likod. siko ra di ay. Ang bakta. Sunod-sunod na. Mura jud siya tinod ng ulan. Dawat ako lang. Hala, slide kayo. Sabi, Bin. Sabi, baka